Kapina 50 ang nakalap, kapin 50 ang nadakpan na nakalapas sa nagkadaiyang balaod ang nadakpan sa Regional Maritime Unit kon RMU-11. Ato sa ilang operasyon gikan Enero 25 hangtod 31, 2022. Si Rodrey Salas sa report. Subay sa implementasyon sa All Hands and All Heads campaign sa Regional Maritime Unit 11 sa PNP Maritime Group sugod Enero 25 hangtod 31, 2022, 58 ka mga individual ang ilang nadakpan human nga nakuhaan og ilegal nga mga kontrabando nga mubalor sa kapin 4 million pesos ang kantidad sa 36 ka mga gipahigayong operasyon. Pinakadaghan nga nadakpan ang 26 ka mga violator sa illegal ug unlicensed fishing sa Davao Oriental ug Davao del Sur area. Itong unauthorized fishing po, isang paggamit natin ng mga active gears, lalo na when it is inside municipal waters. Yung mga fisherfolk na hindi registered as fisherfolk of that municipality or city. Mm-hmm. So, kumbaga sa ibang lugar, mga dayo, tapos nag-conduct sila ang fishing activity inside the municipal water ng isang bayan ay hindi rin po yun inaalaw ng ating batas. Lakip sab sa mga nadakpan ang 17 ka mga mananagat nga nagpalusot og sigarilyo sa malalag Davao del Sur paglapas kini sa Republic Act 10863 kon Customs Modernization and Tariff Act. Ang sea waters ay ginagawang transporting illegal or illicit items. Doon na sa inadakpang nagmalapason sa Philippine Fisheries Code of 1998, Revised Forestry Code of the Philippines, RA 9165, o doon na sa inadakpang wanted person. Rod Ray Salas, para sa Bayan.